sa tibuok Asia maayong kabuntagon. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo nga naghatag kaninyo sa maayong kabuntagon. Diin nagpukaw siya kaninyo diya nga malinawon inandaman sa tanan ninyong panginahanglan. Ug dinhi kanato sa upat ka suok niining atong dapit sa Amerika. Salamatan sa nato ang Dios nga nagpadangat kanato nining oraso sa kapunon ug sa ubang dapit kagabion na. Hallelujah. Sa atong naandan nga dapit gabi na karon busa ang among mga pangindahay ang among mga pag-ampo sa kanunay nga ang Dios magauban kaninyo magapamuhat sa inyong tagsa-tagsa kataliwala sa tibuok Europa maayong kabuntagon na usabog sa tibuok Middle East. Hallelujah. Dalaygon ang Dios sa tanang mga OFWs bisan asa kamong dapita karon sa tibuok kalibutan sa tanan nga naningkamot sa mga immigrant sa mga nagkalain-lain nga status o sa mga katawhan sa Dios asa man kamo karon gipahiluna sa Dios sa maayong kamot ang among mga pag-ampo nga naa kamong tanan sa maayong kahimtang himsog ang inyong mga panglawas ug himsog usad ang inyong mga espiritu. Kay di akon himsog ang atong lawas ug unya daot ang atong espiritu di gyud maayo apan pasalamatan nato uban sa atong kahimsog sa atong mga panglawas manghinaot kita nga himsog usad ang ato ang mga espiritu. Busa andam na ba usab kamo sa pagpamati nining atong pinasahi na usab kini nga pagkaon kini nga dili madunoton. Magkaon kini nga makaayo sa atong lawas kalag espiritu. O kung kita hatag lamang niini og luna sa atong mga kasing-kasing, dili kay kita makulangan. Amen. Praise God. O sa di pa kumadto sa unahan, ang akong mga paghangyo kaninyo, inyo kining i-share sa inyong mga Facebook page. Ayaw mo kabalaka sa inyong page, sa inyong Facebook page kung inyo kining isagol sa inyong mga gipang post, kay di kini makadaot. Dili kini maka-spoiled sa inyong mga gipang post, tinunua, makahatag kini og kaayuhan alang ni adtong uban nga wala pa magpakisayod sa maayong balita. Ug kung abtik na kamo sa maayong balita, doon na sad tay mga butang pa nga wala pud nato masayri ug gikinahanglan usab kini nato tagaan og pagtagad. Sa ayaw mong kabalaka, kay inyong pag-share ni ana makapamunga kamo og bunga nga mulungtad. Usang saad sa Ginoo sa matag usa kanato nga magapamuhat og ingnon ta sanong sa iyang mga pulong o sa iyang mga tulumanon o sa tanan nga iyang pagsugyot sa matag usa kanato nga diin kung kita masinubtanon kaniya bisag unsang atong pangayuon kaniya ihatag kana sa amahan. Hallelujah sa ngalan ni Jesucristo nga atong Ginoo. Hallelujah ug manluluwas. Usa ako mong daan kagaingnon i-share kining inyohang inunta at inyong madungog sa atong Facebook Live. Sa atong nagkalain-lain nga naymutangan din anaa sa pagpamati lamang sa radyo. Hallelujah. Kung karat ang inyong mga radyo, kung naamoy mga gadget, pwede na ninyong paminawon sa atong Facebook Live, no? Ngita lang sa inyong Facebook ang ngalan sa ato ang inon ta estasyon sa 540 kHz. Radyo Pilipino, DYRB Radio Pilipino Cebu. Kay dili nakarat sa ato ang live. Diya sa radyo usay tingali tungod sa ilahang ingnonta. Transmitter nga kuwangan sa gitas-on o binkuwangan sa gima sumaw kana nga dunay mga pagkarat usay ilugon pa sa uban nga estasyon. Anyway, ang importante nga ang kaluwasan, ang pulong sa Dios, ang mabulawanong mga pulong nga atong pagasaw-an ining adlaw, dili kay kini makawat pinaagi sa inyong pagpatalinghog. Sa bisan kinsa pa nga niya sa kalibutan, ay dili makahimo ni ana ang kaaway kung dili nato kana tugutan pinaagi sa gahom sa Dios nga nagpuyo taliwala kanato. Amen. Usa mo adto kita sa atong ingnon ta tema nining adlaw. Hallelujah. Ato kinatagaan og
Paganganlan nato ning atong tema nining adlaw. Unsa gingon sa Biblia mahitungod sa paglipay kamo, no? Paglipay kamo nganong sagad nga gihatagan kita og katungod sa Dios nga maglipay, no? Apan sa di pa kita moadto sa atong mga pulong atong pagbasahon, mag-ampo na kita. Amahan nga naa ka sa langit, salamat o Dios sa panahon nga imong gigahin kanamo. Alang niining imong mga pulong nga mabulawanon gayud o Dios. Nga gikinahanglan namo Ginoo taganog pagtagad sumala sa imong giingon sa libro sa Josue kapitulo 1 bersikulo 8. Ay kinahanglan namo kinitun-an adlaw o gabi ngadto sa 9 aron nga diin di kami Ginoo sagad Ginoo maghatag og ingnon ta dili kami Ginoo makulangan sa diyang amo kining tagaan og pagtagad inunoa amo kining pagatun-an sa adlaw o gabi nga bisan asa kami paingon mag-uban ka kanamo ug niini amahan diya sa among pagpangandoy Ginoo sa imong presensya nga uban kanamo nining orasa among gituan o Dios ang imong pagpanudlo kanamo. Pinaagi sa gahom sa imong espiritu nga niya kanamo. Dalaygon ka o Dios nga magtisok niini sa among mga dughan. Uban Ginoo pag imong isilsil kini sa among mga limpatakan nga dili kami mahikalimot. Hinunoa amo kining ikinabuhi sa matag adlaw. Samtang yatagan mo pa kami katungod nga maglakaw nining kinabuhi sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug Manluluwas. O nagampo kami o Dios alang ni adtong nagkinahanglan sa ilang mga nagkalain Ginoo nga pangandoy ug tingwa sa ilang kasing-kasing ikaw magapangaluyo ug magapanguna kanila uban sa pagtuo nga imong gibutang sa ilang mga dughan aron nining kinabuhi o Dios ikaw may maipadayag. Iya sa imong kaalam o Dios ipuno mo sa tanan nga namati nining imong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Aron nining among mga kinabuhi o Dios, ikaw gayud Ginoo ang matuman og dili kami. Tabangi kami o Dios uban sa nagkalain-lain nga mga buluhaton nining adlaw sa imong mga katawan nga tagan mo sab sila sa kalampusan. Dalaygon ka nga magmalig-on Ginoo ang matag usa kanamo ug magmaisugon samtang naglakaw kami nining kinabuhi ug diha sa imong grasya gugma ug kaluoy nga di mo kami biyaan ug di mo kami pasagdan. Salamat o Dios sa imong pahigayon kanamo nining oras sa among panagsaw nining imong mga pulong nang tanan o Dios nga magpakabati ug magpakadawat Ginoo makabaton gayud niini pinaagi sa imong gahom sa imong espiritu nga magapadayag sa imong gamhanang mga buhat sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Silyuhi ang tanang dapit o Dios din ana kami nagpamati nining imong mga pulong sa tanan nga mga katawhan o Dios nga naa sa kasibot sa pagpamati sa imong hamili nga dugo itabon mo kanamo uban Ginoo sa imong gamhanang espiritu nga magpataliwala kanamo o Dios. Ug salamat o Dios sa imong pagtubag sa among mapag-ampo nga walay mga distraksyon ni walay makasamok nga moabot og magsamok kanamo hinunoa ihatag mo kanamo ang kalinaw sa among pagkat-on aron diya niini o Dios amo pagayong mapun-an ug amo kining makatunan ug among magamit sa among pang-adlaw nga kinabuhi sa ngalan ni Hesus. Sa ngalan ug sa gahom ni Jesucristo amahan kini among ipangayog ipasalamatan. Amen ug amen ug amen. Praise God. Hallelujah. So atong tan-awon unsay giingon sa atong mga libro diya sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 4. Hallelujah. Salamat sa Dios. Ato ando na ba usad ang inyong mga Biblia nalimot ako pagpangutana kaninyo apan. Naot ako nga andam ng inyong mga Biblia, inyong mga bulpin, ang inyong mga papel aron kung malit kita sa pag-apakli sa atong mga Biblia. Ato dayon kanang makita unya inig kahuman nato sa pag-ingnon ta pagkat-on sa iyang mga pulong. Ay mo kalimot nga kining atong pagkat-on dili kini mulabay kawang sa diyang inyo kining tagaan og pagtagad. Hallelujah. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Hallelujah.
Nagaingon diya sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 4, paglipay kamo diha sa Ginoo. No? Isa paglipay kamo diha sa Ginoo. Sublion ko pag-ingon paglipay kamo. Rejoice in the Lord, matod pa niya. Again, I say rejoice. Nganong kinahanglan tang maglipay. No, nganong ang Biblia nagaingon kanato nga maglipay kita. No? Maglipay kita. Usay ang atong kalipay nining kinabuhia. Naara gyud sa mabaw nga mga butang, no? Mga butang nga niya sa kalibutan nga atong makita. Mo nay sagad natong kalipay ang makapalit kita og bag-ong sinina. Makapalit kita sa atong pagkaon. Makapalit kita og balay nga atong kapuy-an. Makapalit kita sa mga ginagmay nga mga butang, no? Makapalit kita sa ato ang TV nga bag-o, sakyanan nga bag-o, unsa ba nang mga ingnon tabutang nga imong gikalipayan sa diyang imo kanang naangkon, no? Say gagmay ra kay mga butang ang atong giatagan og pagtagad nining kinabuhia aron nga kita malipay. Pero diri sa atong mga Biblia, gisugo kay kita sa Dios sa pagkalipay. Kalipay kini nga dili kini ikatandi kun imo kining patalinghogan. Amen. Daghang kayo ang nagapatalingog niini samtang wala sila magpakasabot sa ilang ingnon ta unsay gima niining maong kalipaya. Kay kung nalipay kita sa ginagmay nga mga butang, labaw gayud natong ikalipay unsay iyang gihatag o gibubo diri kanato, no? Simple ra kaayo kini. Usay ang atong pagkalipay, pagpili kini, no? Pagpili kini sa usa ka tawo, sa usa ka binuhat sa Dios kung siya maglipay ra bagayod. Amen. Ingon nga usa ka Kristohanon, gitawag kita aron maglipay kita. Dili kay mawad-an kita og paglaom sa mga butang nga mga negatibo. Ikinahanglan natong i-focus ngadto sa Dios kung unsa ang iyang gibuhat diri kanato. Inay kita magpuyo diya sa kabalaka, sa mga kasakit, o sa nagkalain-lain nga mga pag-antos. Gitawag kita sa Dios uban sa kalipay ug paglaom. Kining maong kalipaya nga atong ginahisgutan nining orasa, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong matig paminawan, kanimo nga bag-o pa lamang na matining atong tulumanon ang kamatuuran sa Biblia. Moning gusto sa Ginoo nga tagaan nato kini og pagtagad. Tungod kay diha sa iyang mga pulong, nga kung kita nagakalipay niining kinabuhia, ikinahanglan natong ikalipay labaw sa tanan ang atong pagkakita diha kang Kristo. Amen. Nga kita nahiusa kang Kristo, nga kita nausa diya kaniya. Kung ang Dios nga nagtan-aw kanato pinaagi sa atong pagkakita, no? Mao kanay hinungdan nga iyang gipadala si Jesus nganhi sa kalibutan aron niyana igahatag ang kinabuhi alang kanato aron nga dili kita magpuyo nga walay paglaom. Aron di kita magpuyo nga diha sa mga nagkalain-lain nato nga kahimtang, no? Dili sa buot nga naatay ingnon ta pagpuyo diha sa mga nagkalain-lain nga mga sirkumstansya sa atong mga pag-antos sa mga balatian, no? Dili sa buot ni ana nga mao nay atong puy-an. Gusto sa Dios nga tagaan ta niya sa paglaom. Siya naghatag kanato og paglaom pinaagi sa iyang kamatayon dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Amen. Kung moingon kita ang pakalipay nga giingon diri sa atong gibasa sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 4, we can rejoice always, no? Makalipay kita kanunay tungod kay duna kitay Kristo, dunay namatay alang kanato nga mao si Kristo. Ug nianang maong kamatayon niya
Giatagan kita niya og ngalan, no? Ngalan kana nga walay bisan kinsa ang makahatag kanato ni ana. Diri atong kalipayan labaw sa tanan. Ang kaluwasan nga gihatag kanato sa Dios. Kung ang butang ginagmay, ato ka nang gikalipay nga makapalit kita, labi na sa ting eskwela, o labi na sa mga estudyante, labi na sa mga working mothers, no, nga naa sila'y maayong mga nagkalain-lain nga kadaugan sa kinabuhi, no. Dili ka na mo ay gusto sa Ginoo nga ato tagaan og dako nga kalipay, kundi ang kalipay nagyatag kanato sa Dios mao nga nakabaton kita sa kaluwasan. Tagaan ta niya og kaluwasan. Og diya ni ana magkapasalamat kita. Kay bisan unsang atong mga sirkumstansya nining kinabuhia, siya gyapon ang siya gyapon ang kabubuton lang gyapon sa Dios. Diya kang Kristo Jesus nga atong Ginoo ug manluluwas nga maoy matuman. Amen. Usa niini kitagaan kitag hinungdan nganong maglipay kita gayud bisan pagka sa atong kasakitan, sa atong kawadon, sa atong mga nagkalain-lain nga kahimtang. Dili buot ang Ginoo nga adto kita dito mo-focus, no? Dili siya buot nga adto kita dito motutok sa nagkalain-lain nato nga mga kahimtang. Buot siya nga bisan maayo og daotan gikinahanglan nato kana tagaan og lalom nga hinungdan sa atong kinabuhi nganuman tungod kay kanang mao mga butang dili kana ingnon ta mo'y importante diri kanatong nga gitagaan ta niya og kaluwasan, no? He has saved us, forgiven our sins, and we are united to Christ, no? Naluwas kita, gipasaylo ta sa atong mga salaog, nahiusa kita diya kang Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Ug diya niini siya mo'y nagaprepara kanato og dapit nga diin kun asa siya atua kita. Amen. Di nato i-mention kining mga material nga mga butang nga gihatag diri kanato sa Ginoo. Uban sa atong pagkaon, sa atong panimalay, sa atong mga higala, sa atong mga ingnon tan atay maayong kahimtang, no? O natay bana, natay asaw, natay mga anak, natay trabaho, natay mga nagkalain-lain nga mga gikalingawan nga habis ni ining kinabuhia. Ingnon ta, no? Daghan man kita og kapasalamatan sa Ginoo apan bisag unsa pa nang atong mapasalamatan ngadto sa Ginoo. Ang labaw nato nga kalipay nga mao ang kaluwasan nga naa kanato. Amen. Og niini atong makita ang rason nganong tagaan nato kini og pagtagad. Rason kini nga dili kini ikatandi. Ang maong kinabuhi nga walay katapusan nga atong naangkon pinaagi sa atong pag-ila kang Hesus nga atong Ginoo ug manluluwas. Number 1 kana. We have the eternal life nga dili gid na mawala sa atong kinabuhi kung nakadawat kita kang Kristo, nagapadayon kita sa pag-ila kaniya nga siyang atong Ginoo manluluwas. Kay usa naman kita diya kang Kristo, malipay na kita tungod kay gibayran niyang atong mga sala. No? Doon na kita'y kinabuhi nga walay katapusan, number 1. Ang ikaduha, gibayran kita sa atong Ginoong Hesus, sa atong mga sala. Siya mo'y nagbayad kanato. Siya mo'y naghatag kanato nining maong kaluwasan. Siya mo'y nagpalit kanato sa presyo nga dili nato palit og bahandi. Amen. Siya mo'y naghatag kanato nining maong ingnon ta kagawasan nga walay sama. Di nato inigingon kining maong gihatag niya kanato nga kaluwasan, gamay ra kaayo ni nga butang. Mao kini ang pinakadako nga butang o milagro, no? Nga milagro sa atong kinabuhi nga atong nadawat, no? Hallelujah. Dili na tunaw-naon nga gamay ra kaayo ni nga butang, no? Dili na tunaw-naon nga
Mao naman, mao gina kay gusto man na sa Ginoo. Yeah. Tinuod na gusto na sa Ginoo. Tungod kay ni ana atong una-hunaon kinsa man ang makahatag o kinsa man ang makapalit kanato. Be, aron magpuyo kita uban kaniya. Kinsay mo palit kanato? No? Wala tayong nipalit kanato kundi si Kristo. Sumala sa gingon sa 1 Corinto kapitulo 6 versikulo 20. Mimato tang ablihan ng atong mga Biblia. Abdi kita sa 1 Corinto kapitulo 6 versikulo 20. Hallelujah. Ato kining basahon na tay 1 Corinto kaduang Corinto naman. 1 Corinto kapitulo 6 versikulo 20. Ato ning basahon aron di kita ingnon ta magduha-duha. Matud pa niya diya, gipalit na kamo niya. He bought you for a price. See? Gipalit na kamo niya. So, unsay buhaton nato? So, use your bodies for God's glory. Busa gamitang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Okay. So, sa ato pa, kini mo'y atong hinumduman nga walay bisan kinsang namopalit kanato kundi tungod sa grasya sa Dios. No? We can rejoice always because Jesus has paid for every sin we have. Sa matag sala nga atong nahimo batok kaniya, gipalit kita niya sa presyo nga dili ikatandi. Presyo nga dili sa bandi, sa lapi o bulawan, kundi ang iyang kinabuhi mismo. Nga giula niya iyang dugo ngadto sa krus sa Kalbaryo. Aron diya niini atong ikaplagan, umabatunan ang maong kaluwasan. Amen. So asa man nato ikatandi, di ba? Sumanay dako kayo natong pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Kanang maong kalipaya nga gibubo diri sa atong dughan sa Ginoo. Walay bisan kinsa ang makaagaw ni ana kanato. Ano man? Kay siya mismo ang nag-amping ni ana di kanato. Hallelujah. Siya mo'y naghatag ni ana diri kanato, wa gi makabakwi ni ana kanato. Amen. Siya mo'y igang ikatulo. Hallelujah. Siya ang atong amahan. Amen. Siya ang atong amahan. So unsa pa may atong kadlukan niining kinabuhian, siya ang atong amahan. Kung siya ang atong amahan, doon na pa ba'y makailog kanato, no? Wala na gayud. Siya ang atong amahan. So kung siya ang atong amahan, unsa may atong buhaton kay siya ang atong amahan, no? Nanata sa ikatulo. Mao ning atong mga ingnon gitagaan kita niya og ngalan. Ngalan kini nga dili ikatandi tungod kay ang ngalan niya kana ang iyang paghatag kaniya natog ngalan gihimo kita niyang mga anak. Anak kita niya. Amen. Ug wa nay makailog pa ni ana, sumala kanunay ko nang sulti diya kaninyo nga diya sa iyang mga pulong sa libro sa Juan kapitulo 1 versikulo 12 sa diyang nidawat kita miila kita kaniya nahimo kitang mga anak sa Dios, dili ba? So diya ni ana walay makaingnon tatuis ni anang maong katarungana o ni anang pinulungana, no? Walay makatuis ni ana. Iya ginang gipamatud-an nga iya gitang mga anak, no? So ang ikatulo nga atong hinumduman mao na siya nagihimo kita niyang anak. Primero gitagaan ta niya kinabuhi nga walay katapusan. Ikaduha maglipay kita tungod kay naa pinalit kita niya. Gipalit kita niya sa iyang dugo nga giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. Katulad tungod kay nahimo na kitang mga anak sa Dios. Ikaupat, wa na ta dili na ta ingnon ta gikuhaan na ta niya sa atong mga sala. Therefore,
no more condemnation for us in Christ. Dili na ta hinukman sa sala. No? Di ba ka anak malipay? No? Di ba ka anak malipay? Nga na kay kinabuhing walay katapusan. Nya na binayra na kaniya, pinalit kaniya, dinahimo ka ng anak sa Dios. So ang ikalima is na absolute, no? Totally gyud nga na kay sala, gipasaylo na ka. Mao nang kanunay gitang maghuna-huna nga di kita magpakasala. Kay gikwaan naman ta niya sa atong mga sala. Yugasa naman niya ang atong pagka makasasala. So ang ikaw no, nga dili na kita inaulipon sa sala. Wala na, dili na ta ulipon sa sala. Kay nahimo naman tang niyang mga anak. So naulipon na kita di kang Kristo. Amen. Naulipon na kita di kang Kristo. Dili na ta hinukman sa sala. So dili na sab kita naulipon ni ini. Hinunua, ulipon na ta ni Kristo. Amen. Amen. Kay ulipon naman kita ni Kristo, no? Sa diyang nausa na kita kaniya, nahimo na tang ulipon ni Kristo. So unsa may sunod, naka-joint do na natay conjugal, na nata-joint ears na ta ni Kristo sa bisan unsa nga naa kaniya, nahimo na sadna nga ato. Amen. Amen. Nahimo na sad nato nga ato no. Sa ato pa wala nay hinungdan nga makulangan pata, no. Wala nay hinungdan nga naapay nakulang kanato, no. Kundi joint ears na ta, anatay inunta katungod sa tanan nga naa kaniya. Mao nang niingon siya diha sa bersikulo 16 sa Juan kapitulo 1. Nga ako sa nang kanunay ginapasupot inig na ata kita sa atong mga pag-ampo, no. Nga diya sa nanghingapi niyang grasya, yatagan usab kita niya sa walay puas nga panalangin. Okay? Amen. So kung ang walay puas nga panalangin na anak kanimo, napabagoy makulang nimo, no? Wala na gayud. Samtang kung kita mga anak sa Dios, sumala pa sa gingon sa libro sa Roma kapitulo 8 bersikulo 17. Itong tanaw ng atong mga Biblia usa sa makadiyot. Muabli kita sa atong libro sa Roma kapitulo 8 bersikulo 17. Unsa giingon sa atong Biblia. Muabli kita libro sa Roma kapitulo 8 bersikulo 17, matud pa diha sa atong mga libro. Ato kining basaw ng atong kasulatan. Hallelujah. Praise God. Since we are His children, we will possess the blessing He keeps for His people, and we will also possess with Christ what God has kept for Him. For if we share Christ's suffering, we will also share His glory. Okay? Amen. Ato pa. O kung mga anak man kuno nakita sa Ginoo, kay mga anak naman kuno kita niya, madawat nato ang mga panalangin nga gitagana sa Dios. O madawat nato kiniuban kang Kristo. Kay kung makaambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Amen. Okay? So nana mo na ning ikaunom, no? So ato makita unsa gayud ang ato ang kahimtang. Unsay atong identity niining kinabuhi. Unsay ato kung hunahunang identity nato atong makita ra dinhi sa atong gawas butangan ni tag ID, no? Mao na atong ngalan, no? Nga atong matuod nga identity na akang Kristo. Diha kaniya nagpahipi ang atong kinabuhi. Usa dili gay nato sayon-sayonon paghuna-huna ngang atong kinabuhi. Bisan sa kamubo sa kinabuhi nga gihatag kanato sa Dios, ang kamatuoran nagpabilin nga iya kitang mga anak. O kay iya man kitang mga anak,
walay bisan kinsang makaagaw kanato gikan kaniya tungod sa iyang gugma. Mao nang we can always rejoice, we can rejoice always. Nganuman because the Holy Spirit of God dwells in us. Mao na ikawalo. Natas kawalo. No. Because of the Holy Spirit of God that dwells in us, mao na nga malipay kita ni ining kinabuhi bisag unsang may tabo kanato. Nganuman. Ang kalipay unya ang himaya sa Dios nga iyang naangkon maato usab kini sa panahon nga naa kitay pag-ambit sa iyang mga kasakitan. Amen. Manong sa ing atong kasakitan di nato nahunaw-naon nga kanang ingnon ta dapan kanag moabot kana sa atong kinabuhi. And everything nga may tabo kanato that will happen to us in every circumstances, in every sufferings, there is a reason. No? Naay rason. Ngano naata ni anang mga mata, mga pag-antusan, naata ng mga nagkalain-lain nga kasanyatian, nganong naata sa kagool, nganong naata sa unsa ng mga mata nga apan di na natunaw naon tagdon kaayo. Hinunua maglipay kita di kang Kristo nga atong Ginoo manluluwas. Amen. Ay kung si Jesus nagpadala sa iyang kung ang Dios nagpadala sa iyang bugtong anak nga mao tong Ginoong Hesus. Siya mo'y nagapuyo diri kanato karon. Ang iyang espiritu nga nagpuyo taliwala kanato. Amen. Mao kanay magaamando sa matag usa kanato. Mao nay mulipay nato, mao nay mo tambag kanato. Mao nay mo tabang kanato, no? Makigharong kanato, no? Sulti alang kanato, mga tarungan para kanato. Amen. Usay atong ginahuna nga ang Holy Spirit wala na hinungdan nato, mao nang usay di nato na siya gi acknowledge, no? Kinahanglan ato kanang i-acknowledge kay ato kanang kung atong i-acknowledge ang gawom sa espiritu nga nagpuyo taliwala kanato, ato usang masinati unsa siya kadako sa atong kinabuhi. Amen. Ato usang masinati kung unsa siya kadako sa atong kinabuhi. Matud pa diya sa 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 16, ato sang ablihon ang atong mga Biblia. Dili kita pulan sa pagbasa ning atong Biblia. Kay bisan pag magbalik-balik taw basa, no, kanay paagi nga mabansay kita. Amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa katapusan. Matud pa diya sa 1 Corinto kapitulo 3. Hallelujah. Versikulos 16, unsay giingon sa atong mga Biblia. Walay duha-duha matud pa niya, surely you know that you are God's temple and that God's Spirit lives in you. No? Walay duha-duha na side kamo sa nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diya kaninyo ang espiritu sa Dios. Amen. Okay? We are the temple of the Holy Ghost. Kay templo man ta sa iyang balaang espiritu, walay lain mo trabaho sa atong kinabuhi kundi ang gahom sa iyang balaang espiritu nga siya ang magpamuhat sa atong taliwala. Now, diya sa gahom sa Espiritu Santo mao kini ang magpuno kanato sa paglaom, sa kusog, sa kabaskog sa atong panglawas o sa atong espirituhanon nga kalutahan. Siyang atong katabang sa tanang panahon. Amen. Ang Espiritu Santo nga mo ay naghatag kanato nining mong gininhawa karon nga atong giginhawa. Kay kung wala siya, wa tay hangin. Amen. Wa tay hangin. Mao na siya nagalihok sa atong taliwala o nagapadayag sa gamhanang mga buhat sa amahan, sa ngalan sa iyang bugtong anak nga mga atong Ginoong Hesus. Amen. Amen. Og diya sa iyang espiritu nga mo kanay magatrabaho sa atong kinabuhi aron di gyud kita maagaw
gikan sa gugma sa Dios. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Sunana ta sa ikapila na. Ikasiyam. Kasiyam. Kung kita nalimot pa de ko og explain ninyo kung kita joint heirs na ta ni Kristo, mobalik kita ngadto sa unahan pero sagdi lang ayo na lang na ninyo guna-una ang makulangan kita sa atong explanation, di mo makasabot, no? Pero ang Dios nga naa kanato siya magpasabot kanato. Kung joint heirs na ta kang Kristo, nga dawat na natong tanan nga naa kaniya, di ba? Sa gikaingon ko ganina sa unahan. O kay ang tanan ato namang nadawat, kinahanglan nga ato kanang i-claim adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Tungod niini, wala tay limitar sa pagduol sa trono sa Dios aron sa bisan unsa nga atong mga hinaing o atong mga pag-ampo, atong mga panginahanglan, nga atong kagul-anan, ang atong mga nagkalain-lain nga kinahanglan ngadto kaniya. Makaduol kita kaniya bisag unsang orasa, wala nay limitasyon. Amen. So wala na may limitasyon, kasiyam na nato. So we have an unlimited access to the very throne of God. Di na ta kinahanglan mahadlok ta moduol niya, no? Di na ta mahadlok ni ana. But we have already the unlimited access. Na natay walay limitasyon nga ingnon ta katungod sa pagduol diya sa iyahang mahal nga trono. Dili trono dito sa langit kay di pa man ta dinhi sa yuta karon, no? Pero diya sa iyang tiilan o diya sa iyang presensya kita makaduol kaniya. Di pareha sa unang panahon nga dili niya makaduol gawas kon moingon siya ang Ginoo ngadto ni Moises. Dadang imong ang mga katawhan, ang akong mga katawhan diya sa ako sa tiilan sa bungtod asa ba niya dadon ug didto di sila kadungog sa presensya sa Ginoo. Ang ila ragyong mahimo magpaabot ni Moises aron si Moises may mag-relate ngadto nila unsay gisulti sa Dios ngadto kanila. Amen. Amen. Mao na kita karon wa tay limitasyon aron sa bisan unsa makaduol kita sa trono sa Dios. Makaduol kita kaniya nga walay pihig-pihig, no? Dili ta niya gitagaan og oras nga kinahanglan kaning orasa diha taman ra ka. Dili nakakaduol sa lain na pud nga oras kinahanglan diha ra ka taman, no? Walay ingon ni ana. So diri atong makita kung unsa gayud ang atong pagkakita karon nga gihatagan kita sa Ginoo og katungod, no? Dili kay ingon nga unya na lang, no? Unya na lang, dili lang karon, unya na lang, unya pa, daghanon pa kayong unya. Pareha ba nang magkuha ta sa atong mga papilis sa atong mga gobyerno nga mga opisina sa panggobyerno, magpila ta, no? Magpila ta, naatay numbers nga atong pagagunitan aron ta kaduol ngadto sa lamisa. Madiin kita magpakisayod unsang mga butanga nga atong angayan pakisayran, no? Dili ingon ni ana ang Ginoo karon. Sa una si Moises ang iyang tawagon aron lang siya makasulti sa iyang mga katawhan. So diri atong mabasa sa libro sa Hebreo kapitulo 4 versikulo 16 atong tan-awon unsay giingon sa atong mga Biblia. 4:16. Matud pa sa atong basahon. Hallelujah. Kapitulo 4 sa atong libro sa Hebreo versikulo 16. Let us have confidence then and approach God's throne where there is grace. There we will receive mercy and find grace to help us just when we need it. Usa dili na kuno kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios. Diin ang grasya dinha madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Tiyaw mo na, no? Usa gid nato ka swertihan karon, no?
Bulahan kita karon nga nagatuo kang Kristo. Kay kining tanan natong hisgutan sa unahan hangtod mahuman kita nining usa ka oras, no? Ato gayud ka nang mabad na naanana ka nato. Mao nang diha sa tanan niyang gimugna, wala gay kita gayoy mao'y pinakadako nga bahin sa iyang kinabuhi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Nga naman, kita mo'y giyang gigugma. Sa tanan niyang binuhat, kita may gitagaan niyan. Yan ang prioridad. Priority kani oportunidad. Nga diin kita makaduol kaniya bisag unsang orasa. That nothing can ever separate us from God's love. No? Wa na gyud. Wa na gyud. Usa niini sa ikanapo ug ana ra sad tamuhunong usa sa ikanapulo. Tung diyang atong oras limitado raman usa naman ta ka oras nining kahanginan. Usa niini mga kaigsuunan, mga kahigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Siya nga nagmugna sa langit ug sa yuta. Bisag unsa pang atong mga kasinatian magkinahanglan gayud tang maglipay. Kay wa nay sama sa grasya sa Dios nga gihatag kanato. When we are united, no, to our God in Christ Jesus, wa nagibisan kinsa pang makaagaw kanato diha kaniya. Nabisan unsa pay mahitabo kanato, no? Wala gayoy makailog kanato. So di ba kita na proud sa Ginoo? Ipaglaban kita sa Ginoo, no? Ipaglaban kita niya nga wa tay mga sala bisan makasasala tang dagko. Bisan ang atong mga sala di nagyud maisip di maihap, no? Pero di gyud ta niya biyaan ug di ta niya pasagdan. So mao na ang giingon niya sa iyang libro sa kapitulo 8 sa Roma, versikulo 37, "No, in all things we have complete victory through Him who loved us." Okay? For I am certain, matod pa niya sa 38, that nothing can separate us from His love. Neither death nor life, neither angels nor other heavenly rulers or powers, neither the present nor the future, neither the world above nor the world below. There is nothing in all creation that will ever be able to separate us from the love of God which is ours through Christ Jesus our Lord. Amen. So, nagyod, taliwala gyud nining tanan. Naagid tay hingpit nga kadaugan, mao kining gibuhat ni Hesus alang kanato, pinaagi kaniyang nahigugma kanato. Kay nasiguro gayud diri sa atong gibasa nga akong walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon o kinabuhi, o mga anghel o mga langit nung pamunuan o gahom o ang mga butang karon og sa umaabot nga panahon. Bisan ang kalibutan sa itaas o gilalom wala gyud bisan unsa sa mga binuhat nga makapahinulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo nga atong Ginoo. So nining oras sa mahimong sa imong nahimutangan wa pa ka makai ang imong kalipay mabaw ra kaayo palagmisad ang imong kalipay. Inaagi sa imong pagpasulod kang Kristo sa imong kasing-kasing. Nga bisan unsa pa nang naa nimo, si Jesus nagtindog diya sa imong pultahan ug nagtuktok. Ug kung makadungog ka sa iyang tingog, moabli ka sa pultahan, musulod siya sa imong balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanimo. Mo na iyang gipadayag diri sa Revelation o sa gipadayag kapitulo 3 versikulo 20. Kay buot siya nga walay usa kanato nga malaglag. Buot siya nga kitang tanan mo dangat sa paghinulsol ug mo ila kaniya nga atong isugid sa atong mga ngabil nga si Jesus atong Ginoo. Nga siya mao ang namatay gikan nga siya ang namatay ug nabanhaw gikan sa mga patay. Mao kana ang iyahang saad sa tanang binuhat niya niining kalibutana. Nagatuo ka naman karon og sa wala. Kitang tanan adunay makita nga prueba pinaagi sa iyang mga pulong. Ug kun moingon ka, wa pa man ka kaadto sa langit,
nganong nituo ka naman ni ana. Tungod kay ang Dios ang iyang espiritu nga niya nagpuyo kanato, siya ang magapamatuod sa iyang mga pulong sa imong kinabuhi kung naa ka sa imong pagduha-duha. Amen. Busa nining orasa diya sa imong nahimutangan, nagaingon ang Dios diya kanimo sa ika-2 Korinto kapitulo 6 bersikulo 2. Ay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan. Amen. So diya sa imong nahimutangan, unsa man ang naa nimo nga kalipay na maorang imong mga bag-ong nakita sa imong mga mata, kalipay ang imong nadungog niining orasa. Kay diya sa imong pag-ila nga si Jesus imong Ginoo manluluwas ug pagtuo nimo nga siya may gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Labaw pa ni anang imong naangkon nga bag-o, labaw pa ni anang butanga nga imong gikalipayan niining kinabuhia ang ihakatag kanimo sa Dios nga dili gayud kini ikatandi sa bisan unsa pang bulawana o bahandia niining kalibutana. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Busa di na kita maglangan, magampo kita. Hallelujah. Sabat sa atong pagampo, imo akining imong pagkaugalingon nga pagampo. Kaysa diyang imo kining tuuhan, imo kining dawaton, mahimo gayud kang anak sa Dios. Hallelujah. Ug diya sa imong nahimutangan, dili kini gamay ra nga butang nga ato lang ibaliwala. Ay kini maong basahon nga atong gibasa kung ato lang gining tun-an adlaw ug gabi. Dako kayo tag makatunan ug niining kinabuhi ato kining ikinabuhi. Di gayud ikatandi sa bahandi nining kalibutan. Bisag ikaw pang pinakamilyonaryo, bilyonaryo niining kalibutan, wa gyud ikatandi sa kaluwasan nga giandam sa Ginoo sa matag usa nga nagapaubos kaniya. Amen. Muila kaniya nga iyang Ginoo manluluwas, magampo na kita. Sabat sa atong mga pagampo, ayaw lingi ang imong wala og tuo. Una-una ang imong wala og tuo, ayaw ka nagbaing nun tatagaig pagtagad. Ihatag ang imong huna-huna ngadto kang Kristo, itutok imong mata ngadto kaniya, itaas tang atong mga kamot, ingon nga surrender kita ngadto kaniya. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Ampo kita, himoa kining imong kaugalingon nga pagampo. Amahan nga naa ka sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Hesus. Ani amidula ko kanimo Dios. Nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus. Pasaylo ako sa tanang kong mga sala nga nahimo batok kanimo sa pulong, sa buhat, ug sa una-una. Hugasi ako sa imong hamili nga dugo, nga imong giula ngadto sa krus sa Kalbaryo, sa tanang kong pagkadautan, sukad sa akong pagkahimugso, nining kalibutana, hangtod nining panahona. Ug salamat Ginoong Hesus sa imong mga pulong nga akong nadungog. Karon dayon Ginoong Hesus, yablian kong akong kasing-kasing ug sumulod ka kanako. Ikaw na ang akong Ginoo. Ug nagatuo ako na ikaw may gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Sukad nining adlaw Ginoong Hesus, ikaw na'y maghari diri kanako. Ikaw na'y magtultol kanako sa pag-alagad kanimo sa tibokong kasing-kasing, sa tibokong kalag, sa una-huna ug kusog. Ug salamat Ginoong Hesus sa kapasayloan sa kong mga sala. Giyahi ako sa pagsimba kanimo sa espiritu sa kamatuoran. Hining tanan akong gipangayo gipasalamatan sa ngalan ni Jesucristo, akong Ginoo, akong manluluwas. Ug isulat ang akong ngalan sa basahon sa kinabuhi
sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ug amen, ug amen. Ug karon nga midawat ka na sa atong Ginoong Hesus ug misalig kaniya, giyatagan niya sa katungod nga mahimong anak sa Dios. Ug kay nahimo namang kitang mga anak sa Dios, diya sa nanghingapin niyang grasya kitang tanan giyatagan sa walay puas nga panalangin. Amen. Sa ayaw paglunga, sa matag karon ug unya, pwede mi ninyong sundan sa ato ang live Facebook matag adlaw nga Domingo, adlaw nga Huwebes. Hallelujah. Alauna sa takna di alas 11 diri sa udto sa atong nahimutangan diya sa Pilipinas. Unsa orasa? Alauna sa alauna sa atong naandan nga dapit, no? Og sa Pilipinas advance man sila og alas 2. Okay. So alas 2 na sa kadlawon sa tibuok Asia. Og sa lain nga dapit pwede niyong i-google ang atong oras unsa orasa kung ana kita sa atong live. Amen. Pwede sad mi ninyong sundan sa kanunay nining ato ang tulumanon ang kamatuoran sa Biblia sa atong radio DYRB 540 kHz, no, Radio Filipino Cebu. Og diha sa ato ang Every Bible Study Group, pwede sad mo magsunod ka nato sa atong Facebook Live matag adlaw alas 6 sa gabi sa atong Pilipinas nga oras. Pwede na inyong pangitaon sa inyong Google unsa orasa sa inyong mga nahimutangan, no? Kay dinhi sa akong nahimutangan alas 3 na sa kadlawon, no? So, sa ato pa na may kasibot, pwede ra mong magsunod bisag dili na mo parehistro tan-aw na ninyo sa inunta sa inyong Facebook page. So anyway, sa ato ang International Prayer Group, pwede sad mo appeal. Ug sa atong panimbahon dinhi sa Amerika, pwede mo magsunod kanato sa FIF, no? Faith International Fellowship alas 10:15 ta magsugod sa atong simba. Apan aduna kitay mga Bible Study Group sa sayong kabuntagon alas 8:30 sa kabuntagon dinhi sa Amerika. Og diha sa inyong dapit pangita lang ninyo, i-google lang na ninyo. Wala kita ma-live yan ang atong Bible study, pero pwede mong makaduaw sa ato ang nahimutangan kung buot ka mo. Ug naa ka ninyo ang kasibot, kay mag-ingon ninyo nga dili. Amen. Musa niini akong yatag ang panahon sa akong kapikas anon sa pagtapos. Dali alang. Praise the Lord. Praise the Lord, mga kaigsunan, natapos na sa mga atong panahon, hinining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address, beatrice_c91@yahoo.com o sa messenger, pangitaan lang ang Beatrice Canapi. Mga kaigsunan, mga kagalaan, mga minahal na mong kasalahan sa Diyos, hindi ang inyong ubos na lagad, Roger Canapi, uban sa kung kapikas Biti Canapi, malipayong manamilit no sab kaninyo, ang grasya ug ang kalinaw sa Diyos, sa ngalan ni Kristo maana kaninyo. Amen. Praise o kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli, ug malipayon ngadto sa bugtong Diyos nga atong manluluwas, pinaagi kang Kristo nga atong Ginoo, ang kalandon gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangpan. Amen ug amen ug amen. So God bless us all and we love you all hangtod sa sunod. Hallelujah. Praise God. Sa ngalan ni Kristo nga Nazaretnon kini among ihatag ang tanang dungog, himaya ug kadaugan, pagpasalamat. Amen ug amen ug amen. Hallelujah. Amen. Para sa sinina nga ka-bloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bamong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, dunay stay fresh technology. Sinina nga ka-bloom sa kahumot. Charm Fat-Con, bamong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hi, ako si Floremy Bayer, businesswoman. I currently own an aesthetic and wellness center here in Davao City.
Bisag kadako na ang business, hands-on gihapon ko to make sure nga high quality ang among services. To pursue this, I make sure to eat healthy foods and do regular exercise. Kauban sab nako ang tunay, natural ug original nga MX3 capsule. Diri ko believe MX3 motivates me to turn my passion into action. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang MX3 products mapalit sa Rose Pharmacy. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready